oras ng tawag. Wala doktor po nung seryoso. Brad. Maadjong buntag mahigala mayong di day mayong Pasko. Bagong tuig, di ay mayong bagong tuig. Kay balo mo mahigala kanang bago ganing tuig. Daghang kayong hunaw-naong mga sakit, mga unsa kay may tabo ani labaw na tong na-diagnose na og na mga sakit nga medyo lisod-lisod. So ang inyong panghuna-una tuara didto tanan. Isa ka buok membro sa pamilya may gala masakit tibuok kuan tibuok parinti apil. Ingani na yung sitwasyon may ever since nga nag surgeon ko 1980 pa may gala. Ang pagkasakit sa usa ka tawo wala gi preparahan. Wala gi nagpreparahan nga magsakit ka. Wala gyud na siya may gala. Mo na nga magsige kong istorya sa inyo nga kinahanglan magtigom gyud mo para anang panahon na. Ato sa una 5 pesos ra ako ipatago ninyo ba kada adlaw. Lisod man gyud hinuon gyud. Sa tinuod ang napulo ka pasyente nga mosulod sa ospital ay ganing na isa nga ready na siya nga magpa-opera, say mga tambal dito sa ospital. Bay ganing na isa sa napulo ha. Una na lang na. Muna lang kapag masakit ang isa ka membro sa pamilya, nalisang na ora gigukod og kuan, gigukod og Dracula. Kay mangita kung saon ni pagbayad ani. Mao na kadaghanan sa inyo madtog SPMC kay wala may preparasyon gyud. Mao na siyang number 1 gyud yung unaw-unaw ninyo may gala. Masig isa ba kagatos kung dako-dako na inyong sweldo. Isa ka gatos ibutang ninyo ilalom sa katre. Taguon lang gyud ba? Di gyud kalimtan na lang to ninyo nga naamay gitago. Pero nagi magtago gyud mo ba kay wala gyud makatagna may gala. Wala yung makatagna. Ultimo gani kami mga doktor, dili may sure sakit ba may og dili ba? Mong kalit lang katumba sa ako atong May. April ba to? May. Tiyo ba ka athletic na ako mga gala. Dulag, gold, mag-jogging, mag-weights. Kuan yun. Fanatic yun ko kay, kuan ba? Well-being mga gala. Pero, tumbag yapon ko. Ano na ninyo ha? Sa busy na ko kayo, wala na yung panahon masakit. Yan, nasakit mo yung yapon. Bisag kung saan man. So, ang number 1 yun inyong isipon yun, magtigong yun mo yun. Para yun sa pagka masakit mo sa ba. Kay, lisod, mangutang may gala. Nakoy kay pasyente ka isang wala yun siya. Ultimong pamasahe. Wala yun. So, ang gihimo sa iyang mga silingan ha, dili parinti, silingan. Tagaan siya pamasahe, ato siya SPMC. Pag-abot sa SPMC may gala kay niabot naman sila pila ka adlaw wala gyapon gatubang. Di sangpit siya sa ako. Yun ko nang kaning sitwasyon ninyo. Ang makatabang yun ani lingap ra yun. PCSO, mga ingana. Ato ba dito? So gitudluan ako sila mahigalag unsaon pag-handle silang problema kay kinsa bagoy magkahuna-hunaan ng masakit. Pero sa tinuod mahigala sa ilang persevere sa Bisaya sa persevere nga mangita gyud paagi ang mga miracle manggawas mahigala. Tiyaw mo na nga ang ilang distant relative niadto sa Saudi nakadungog nga ang iyang tiyo nasakit katulog katong pasyente nga niadto SPMC. Padalaan dayon siya 50,000 mahigala. Di ba gyud to close sa ila to. Mo na miracle akong ginaingon sa inyo mga mahigala kanina istorya mi ni Dennis. Manggawas ng tabang bang nga dili mo kasabot. Asa magikan. Dahil usahay moingon tong isa ka pasyente wa gyud mi ipalit ana dok. Sistingan lang namo ang gobernador dok. Nya kay abi na ko muhatag ang gobernador og 5,000, 10,000 usahay ba. Usahay muhatag og tag 100,000 may gala.
Ko napaghapit taong buutan ha? Napay tao nga maanghilan lagi gyud nga matabangan ka ba. Wala akong giingon ako kaniya kan Dennis nga. Ayaw mong og salig sigig pangadji nya dili mo manlihok. Unsaon nga hitabo ninyo? Dili gina siya pwede. Kay moingon mga ingon biya Biblia may gala gilihok tao kay tabangan taka. Wa biya sa niingon o tagaan tagag milyones daw. Wa yun na sa niingon na ba? Dili na sa ingana. Ang pasabot sa Ginoo ipinasabot sa Biblia may gala nga ulihok yung kagyot. Ayaw mo salig sig pangadji sig panguros diya pag si pangrosaryo nya di mo malihok ay Santa Cruz di ko wala. So ang akong topic yung karong buntaga may gala ay well-being. Kita magyutanan mga matay, magyutatanan wala man wa may exemption, ha? May untag pag ka sakit bagsak patay. Mo na may gwapo na. Pero kadaghanan biya sa ato kay matangkong sa katre. Di ba sa hospital. Rot-roton yun ang unsay na tigom diha ba. So ang kuan yun ana is kanang prolong gani kay nga illness, na stroke, atake kasing-kasing, na ay cancer, na ibalatian nga di nakakalihok. Kana sila mga sakita ba. Munay palpak yung kay na siya nga kinabuhi may gala. Kana bang pantuson mayon tatog mayon tatog kanang masakit ka dili ka pantuson og usabay kuan mo na pinakamaayo pero unsaon na siya nga dili ka magantos nga malat sakit Bisaya na kuan ka sa katre ma-hospital kag pila ka bulan unsaon na siya akong na-notice way gala nga ang katong tao nga maayo pagdala sa iyang kinabuhi mao toy dili magantos dito sa iyang sakit na higala. So kani ako isulti karong buntaga. Importante kay ni kay katumang mga tao nga way sakit ang akong gi-target ani mga higala. Katong wala yung mga tao way sakit ba? Wa gyud problema, So, ang una gyud mga higala labaw nang gyud niabot nang katigulangan unya wa gyud ka masakit og major, nag-captain na lang. Wala gyud major nga sakit. Ang kadaghanan sa inyo tungod na sa number 1. Naagi may balugin mo unsa akong pagdala sa inyong problema. Kana dili na matudlo na may gala sa tinuod pa ha. Unsa akong pagdala sa problema kay kita tanan na matag problema. Pag once na kay problema niya dili ka kibalo mo dala, ang una nimong problema kasing-kasing dayon. Di man ka kabalo mo dala, sao man nimo nang sige hinuktok. Sige ka nagkasuko. Sige ka luong unsa bay imong buhaton nga dili na jud kabulihok. Kana siya number 1 gyud siya nga maestro ka na ba? Masakit kasing-kasing. So, dito na patong-patong na dayon imong problema. So, number 1 gyud mahigala tun-an ninyo unsaon pagdala sa inyong problema. Ang number 1 is face it. Atubangan na imong problema mahigala. Himo gyud tanan nga mahimo nimo. Bisag unsa nang problema kung atubangon na nimo, naagay solusyon. Wala man ginahimo ng problema kung way solusyon. Naagay solusyon ana. So, dili na mo kay magmuro, ma-high blood, basta kay kasing-kasing kay dili man na siya mang solusyon dito sa problema ninyo. Ang solusyon sa problema is the solution. Walay lain. Ibay tayo gina solusyon. Number 1 na. Number 2 mahigala. Kanang mga guol-guol, kanang mga unsay tawag aning manluod sa mga anak, kanang mga kasubo naghimo sa imong mga anak, sa mga asawa, sa mga bana, may ngana. Kung dili ka kabalo matubang ana ba. Isa na siya sa narason mahigala nga daghan kaayog effect sa imong lawas gikan sa lung problem, sakit sa dughan, lungs, paingon sa kuan mahigala, paingon sa cancer ba. Moingon ko sa inyo nga ano di ay dok magka-cancer di taog kaning daghan tag problema. Tinuod na mahigala.
Na-notice na ako na akong mga cancer patients. Niagi sila grabe kayong bugat nga problema. Kaya bulo nadala nila ang problema na solusyonan ang ilang problema pero gidibdib nila pagmahay mo. Kadaghanan yun. Siguro kung ibutang mo to sa 100 ka na cancer of the colon, cancer of the breast, kadaghanan sa ila ba niagi og kanang dako kayong problema. Yun ka-cancer. Pero di lang kung na siya ma-confirm kay sa medicine may kala, ang cancer is hereditary or sa genes nato siya. Dili ingon nga maingon ko sa inyo nga gikan sa problema pero manotice yun ako na siya nga mangutana man ko ana. Mangutana ko sa pasyente ba nga day kano sa baka nagka breast cancer. Ilang mga masulti na sa ako nga dako kay kog problema atong niaging tuig dok. Nabuntis akong anak piting kasubo ginako kay wa pagyud ka graduate nga na istorya ba ha ang kinatumyan ana maingon na silang bunin na yung pagsugod ani nga na ako'y bugon sa akong tutoy pero sa ako may gala dili gina siya mao ang rason pero di nato ma-rule out ang posibilidad nga gikan dito sa iyang problema so muna siya ang ikaduha may gala kanang naamoy sense of well-being. Unsa man na siyang sense of well-being? Bisag giunsa ninyo pagkarga o problema, mangita mo paagi nga malipay ganin. Bisag unsa, bisag bahala na sa inyong buhaton basta nagin mo himuon din yung something nga malipay mo bisag unsa ka simple. Malipay man mong kaog butong, ang mga og butong di kaon og butong. Lipay mo maglakaw-lakaw dito sa park masigway kwarta. Sige, himo Sense of well-being na siya may gala. Wala ko nag-ingon nga mainom vitamins, mag-exercise. Dili na mao. Ang kalipay may gala. For example, malipayon kay mo mga onmog litson. Mapugnan mo kay na may high blood. Mali na ba? Kay ang katong kalipay ninyo sa pagkaon og litson may gala is more than 1,000 times nga makahatag og advantage sa imong lawas kaysa atong dili ka mukaon og litson. Kasabot mo may gala? Ambot lang kasabot mo sa among ginaingon. Ingani, malipayon man gyud kay mo nga makita inyong mga anak sa gabi istorya mga anak. Yang kompleto imong mga anak. Di imo na siyang himuong kuan protocol imong mando sa imong mga anak o kamo naagi mo diri sa atong panihapon kay mura na kalipay nako. O di naka himo naka endorphins magyala unsa nang endorphins. Ang endorphins muna siyang murag hormones sa atong lawas magyala ba nga muhatag og kaayo sa atong cells, sa atong utok, sa atong kasing-kasing, sa atong lungs, sa atong atay. Endorphins na siyang tawag ana. Na-discover na sa medicine pero wala pa gyud namo na elaborate kung unsa gyud siya pag-aksyon. Kay kadaghan atong malipayon nga tao may gala. Ordinary gyud malipay siya mag-drawing, malipay siya mangmingwit, malipay siya maglakaw-lakaw. Katulad ordinary ba? Mas gamay ang iyang sakit magkadugay. Ano bang wala isip problema, mamatay siya nga pila lang ka adlaw, pila ka oras lang patay. Dili siya magsakripisyo sa panahon na magkasakit sila ba. Mao na siya isa ka sikreto sa ubang mga tao nga kinabuhi. Sa manahon pa sa bata pa sila kalipay ng ilang ipangita. Pero di po drugs sa mga ingana. Kana bang ang ilang kwan is normal discovery of happiness. Mo na akong ginaingon. Sa akong mga amigo nga sige joke, sige istorya, mo na nakita na ko hinuon nga way mga sakit ba. Katong sige lang muro, sige lang una og problema, sige problema kay nagkakay utang. Gusto magpadato, sige lang nagkadako ilang problema, nagkadako ilang kwarta pero problema nila grabe, musunod pod. So kadaghanan sa ila ma-stroke, mahurot lang to ilang kwarta sa pagpatambal nila. Katong ilang isakripisyo di na sila moadtog celebration sa ilang mga birthday,
celebration sa ilang unsay mga selebrasyon nila ginahimo sa ilang pamilya. Di nato nila dinan kay dito sa negosyo. Hurot na ilang kwarta may gala. Hurot na ilang kwarta pagpatambala. So, ang sikreto mga gala nga kuan, ang sikreto sa well-being, dili na sa nga manginom kag vitamins, manginom kag supplements. Sige, check up. Wala na siya dito ba? Wala gyud siya dito. Na-notice yun ako mga gala, katong mga tao nga malipayon, number one, katong mga tao nga malipayon, mas lesser ang ilang problema. Wala ko kakita og tao nga malipayon nga nag-atake kasing-kasing. Number one, di ko kita na may gala. Kanang malipayon gini nga tao kanang pag nasa problema, subaho na yan, o niya pag human. Kigig katawa, sige istorya. Wala na yan, wala man ingon nga ni adto sila sa Amerika mag-check up kadaghan atong sige check up patay kon ba heart gioperahan sa kasing-kasing patay mao gunay kuan ba mo nang dili nimo masabtan sa kinabuhi mga gala di gid ka kasabot ana ba ngano man ang ubang tawo may problema kanang mga tawo may problema mga gala kay balo sila modala sa ilang problema na sila problema pero kay balo sila mo atubang sa ilang problema kabulo sila sulbad kay balo po sila malipay so number 3 ayaw na inyo sobrain ang inyong lawas nga tungod sa trabaho alauna alas 2 na matulog ingon nga dok na may happy hour dok unsa man ang happy hour dok di ba makahatag man nagkalipay lain man na inyong interpretation na ng happy hour may gala. Imbis nga, lingkod-lingkod naman to sa balay, basa-basa newspaper, tanong TV, istorya sa balay. Mulig sa'yo ba? Muan to mag happy hour nga, kanang palong suga, palong siga, inom beer. Ay, wala. Di mo. Ang pasabot lang mo sa happy hour may gala, paggawas ni mo sa opisina, o sa trabahoan nimo diretso dili na siya maong happy hour diretso kas balay lingkod istorya kana man gamay kayong tabi ay kanang gamay nga istorya gamay katawa sa mga silingan dako kay nag-effect sa well-being sa tao may gala kadaghanan sa nag-atake og kasing-kasing katong tao nga di mo uli sayo mopuyo madto pag barkada, abi nila nalipay sila kay tungod naka-istorya sila sa barkada. In town, wala. Kadaghanan sila mag-stroke, atake kasing-kasing. Kung dili nagi problema giba sa ilang lawas. Pero katong mga tao nga ang ilang kinabuhi normal lang gani, wala gani kay hassle, simple living. Pag-abot sa balay, lipay ng tanaw TV, nanaulag MMK. Why problema yun? Kadaghanan sa 90 ng edad, paing sa 100, kadaghanan na mga tawhana na, kanang mga abuting na ng idara. Wala problema ba? Kabalo na sila modala sa ilang problema. Wala pa ko kakita og dato mahigala. Dato ka iba nga kuan nga dugay kay namatay. Nga kuan kaning sugilag atubang og problema. Kani mga dato nato diri sa Pilipinas nga tag-milyones ang mga kuan kabalo sila mo dalag dalag ilang problema ihatag sa laing tao ang problema dito sa ilang manager sa ilang mga konsultant kamoy pagsulbad ana kay ako maglingkod-lingkod lang ko masuroy-suroy ko sa kalibutan mao nang tag-as kay kinabuhi ng ubang dato nga di kabalo mo dala labaw na yung bagong dato, sub-sub sa trabaho, pagkaugma, tagi kasing-kasing ba. So, ang mensahe na ko karon para karong bagong tuig, may gala ba. Una yun, kay balo mo dalag problema. Number 2, mangita gyud mo happiness. Mangita mo kalipay. Dili sa kanang kalipay sa barkada, dugay kay mo uli, mag-inom. Ikatulo, dili mo magdepende sa vitamins. Kaya
daghan kay yung tableta sa mga tableta o mga supplements nga daghan kay side effects. Wala ba ko kakita og tabletas nga way side effect may gala. Ultimong tubig gani na side effect. Ikaw pat kabalo mo dala sa imong sarili. Gikapoy na gani mo. Pahuway, oy. Higda-higda. Bahala ka na imong trabaho. Higda-higda. Relax imong lawas. Kay kana naman yung panahon na may galaw. Maka-react imong lawas. May tagpaagi nga i-balance niya ang physiology sa imong body. Ambot o kung sa binisaya ang physiology. Basta katibukan sa imong lawas mo at try mo adjust sa imong mga hormones, sa imong mga organs, sila mo adjust ba? Atong sige ko busy kay ko mahigala nga dili di ko ka ikyas ba. Natungod sa kadaghan sa trabaho, sa kadaghan sa akong operahan, nya pressured kay ko kay mga critical gud kay akong gidala nga mga pasyente. Wala ngita gyud ko pagi nga mo relax akong utok. Kay wala kun sa yung gibuhat. Gibuhat nako. Sige kong tanaw TV bas kay gabi. Pero pag abot og alas 9 mahigala, manghipos na ko na. Pawong sa mga TV, tanan. Muhigda, bahalag di akong katulugon. Muhigda ko sa'yo. Ha? Nya, paghigda na ako, kaya di man ko katulog kaya nagipasinte na ko diri sa doktor. Nagipasinte diri sa DMSF. Nagipasinte diri sa San Pedro na puro critical. Di, ang akong utok, magsigig andar. Walay undang. Di gisa mo undang. Ngano? Kaya gising ko, huna-huna, lingon ko sa kong sarili, Dong, gusto ka mamatay karon? Sige, huna-huna sa imong problema. Sige, hinihina sa imong mga pasyente. Akong gihimo, nag-style ko may gala. Ingnan ako akong utok. Dong, pahuway sa dong, kay di na masulban na imong gihimo na imong tanan, di pa manggihapon maayo ang pasyente. Gihimo na mo, 100%, wala yung makalupig nga doktor sa imong gihimo aning pasyente ha. Katulog. Ingnan akong utok na ko. Ingnan po lang ko akong bagang. Relax dong, relax. Ingon ko sa akong kasing-kasing. Hinay-hinay dong. Kaya tiguwag na biya ka. Ingon sa akong tiil. Sige, relax. Pangitag paaging posisyon nga relax ka. 5 minutes, gagok na kung may gala. Pangitag yung paaging makarelax mo, makatulog mo. Kay ang katulog is the number 1 makaayo sa imong problema. Makaayo sa imong lawas, o makapinsar ka may gala ba? Makatanaw ka, ay kato din pasinti ha. Kinahanglan ginako na siya i-convince nga putlon gyud iyang tiil. Di kakunauna ko gingana. Mangisog na ko. Dong. Di ganay ka paputulog tiil, disgrasya gyud ka ba? Ngana ini istoryahan ako may gala kay datagaan kog courage kay maayo akong katulog. So, katulog kaon sakto kana mga gidali diri ginagidili di ay sa mo to ana mga higala tanawa akong naong sa YouTube kung tiguwang na ba ko sa Facebook tanawa live ko tanawa akong tiguwang ba ko tanawon sa 66 akong edad kay matubang ako pa si problema pero dalon ako akong sarili nga malipayon ko kaya ang bisag unsang problema matugog sa iyo pagtulog na ko, pag mata na ko, alas 6 na. Kita ba yung tiguwang nga na? Kaya dili na, undangon mo na ka pag unang ay, gihimo ko na ni mo talanan niya, di man siya masulbat ang problema, ay katulog. So, mauna si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.